Lu. Wow, grabe. Ay. Di ba kita tiguang pero sakit na ilagan. Ano kan ni? Kuwang ta sa kan vitamins nga kan. Pagpangga. Mo na purpose sa fun sports. Kung dili ka mayo, exercise na lang natin. Hanap na. Pre, okay, pumunta na sa mo ba? Luyan mo kay kabilang may score na og na. Pila score na pre? 0. Tara, score na ni. Score na ni. Nahak na gid. Tuwa gyapon. Kay binibigay po ni score, binuang na gini. Kanti na gid. Yo, what's up? May gabi tanan diha mga ga. Another night, another life, another blessing sa itong tanan. Karon kay no ating basket no. May tambay sa midire mga gaano kay dugay-dugay bigito mo man lang duwa. Tipot na mo diha nya. Tanawa mo ang mga low lights ni my friend na. My friend. Sag di may mo duwa pero nakasat man ta. Kanang mga shot nga di kay nindot mo na itawag og low lights ba. Kaya ko nanar man gud. Ana mana. Tanaw ma. May lingkod din ko dito mga ga, napula na po may lingkod. So ato may tagka na po mi dito. Matanaw mi silang duwa no kay mo cheer mi lang paring rayan ug paring dano. Ug ang dumi koy manam na lang duwa mga ga. So ora kami na koy balik ani, duwa ha? Kumusta yung duwa pre? Daog. Ha? Daog. Daog mo? Tara ba? Score naman ko. Wadyo ko kita da. Kami na pay duwa mga ga, kay managduwa sila si paring rayan ug paring dano. Asa ka cheer sila non. Mana man duwa mga ga, nakachambag mi, nakadaog mi. Puya eh. Duwa sa paring raya no. Itong tanaw sa paring raya na to ipakita sa inyo ha. Ang ilahang mga low lights. Sir Doncilio dribbling the ball. Jump shot. Yes! Grabe Sir Doncilio eh. Bale, so no. Pasa dito ay. Ay pamasa pre. Hindi mo na tanan pre. Why shooting? Why free throw? Dara deh. Dara deh ay. Highlight to? Highlight. Oy. Ya Allah sih gini daw ko. Lolo mo gina kontento ni sa balik. Blano bro. Okay na daog man. Pre kayo na naka-score no, grabe ha. Siyempre. Di ba totoo mo sa imo ni mo kadaog kay kamay na score. Motivate ba? Oh, ito. Yarab gyapon no. Luya na kay ba? Masa ka sa basket? James Daniel Padilla. Kabig ko nga na. Mr. MVP. Grabe score oy. Ug di videohan di maka-score. Pero pang broadcast gini mo ang.
Sumusta man yung duwa. Di na may manawa kay kadaog naman ni. Ala, Di na garabuna. may kapaus. Garabuna. Di na may kapaus. So, mo to siya guys, magbagbuwag na tayo niyo pre. Are me uli adto mo dito. Hatod mo na mo nagsikad mi. Bye-bye. Ano susunod ni gayon? Kita-kita tayo balik. Tinga. Para mo sa pagsuporta. Bye-bye. Ganoy TV, ano out. See you!